sa diyaman basta. Laban ro ta. Ano ba balaka? Bye-bye. Maluwi ko na sa naho, guys. Nagkakaw ko. Dito salamat lo. Aron ibilin ras gilid. Aron makatilaw po siya sa ang amo pinalit nga karnaba og saging og balanghoy. Salamat. Salamat ka din. Salamat lo. Bye. Salamat. Salamat ang puno sa diyaman. Ado ka hilak Maluwi mo kunin mo. Si maluwi na. Ano maluwi mo ka na ho? Ado ka problema dyan, sus. Sige na. Oh, bye-bye. Love you, bye-bye. Ado hilak lagi. Humihilak na si Ja. Hihilak lo. Ano di ka hilak dun? Hilak oy. Maluwi mo kunin mo tigay. Mo po sa. Doon. Adlaw na tong tanan guys, adlaw nga Birnis karon. So tanaw sa tadari sa tang garden guys kay nag-post day ko ganihan nagpicture ko sa zoo. So hana sa ibaligja na ni guys pero kani din ni ibaligja kay gamay ra gahang puti. So hang ipamaligja kaning mga ingani color kay daghan kaayo ko inganang color. Na dali sa likod ang daghara guys to ah. Kay lira das likod daghan kaayo na puro na pink ug orange. Oh, orange ni si Jari ah. Orange ni. So ni sa zoo po ko dari guys kay aron lagi kuan ba mahalin po ning hang balig aw kani ba kay pa na laman ni pakit mani ni Nicole kani sa orange ni siya nga ingani porma ba na pero kani dinahan ni sa ibaligja kari ra ang ibaligja kanang daghan bitaw siya na ako'y daghan dari ba nanay pa mga puti na ang ibaligja kani daghan man kadto ko ingani guys kanang Mr. and Mrs. daghan ko ingana so ang ibaligja dani guys kani Mr. and Mrs. ug kani niya yeah. Kuha naman kuno ni ano na naman guys na kay ka tabang-tabang kani kuha na ni siya guys kaning duha unja aghang presyo da na 250 ang nasa kaang 250 na ug naa sa mga ingani tag 200 na kanang ingani kay dako naman pud na siya pero napo kun mga 100 kanang gagmayra sa una mga 100 naman na pero yung tan-aw mi sa mga nanindag ingana tag wala sila tag 100 tag kuan sila ilang presyo dyan, tag 150 dyan kay kuan man kanang dinalian man nato ning baligja kanang kinahanglan mahalin dadon kay katabang lagi ni sa tahang kuan guys ka bakit mani si Nicole kani mga ingani umubuak ni nindot naman siya umubuak ni pa kuan ani kay ato naman ang tantangon ng mga dahon ko na mabuwak siya. Di kani bag-o ni siya nanggitan na na siya kuan. Unja guys kanang maka kulba lagi kay maulinan ay kuan. Naay gipatay lagi dito sa amunahan ra sa jigjag ra dapit. Ang amahan gipatay sa anak. Grabe na dyan ron ang panahon guys no. Amping tang tanan kay di natawa na tay kuanan ron kuyaw na dyan. Asa ning kuanan kay usot naman sila daris bumbil. Asa na ipang sibog unja guys. Pero unja na inag kuan guys kay mulakaw palagi mi Crystal madumig dalagit kay tulagi mis dalagit na kay schedule og pa-check up. Salamat kay kadyo ni Mambi. Kani din niya ni baligja kay kuan magulis ja pino. Pino na siya nga pink. Katuhang ipamaligja guys kana rang daghan na dari ba. Naglitoy ni ingon nga sayang kuno. Ya og duo pala man jud kuno sila. Sus malitit sila dan. Daghan kadto mga nimisis na ha pasensya na kay kuan mga silingan namo pud uban kay ganahan man sila bumbil kay dili kuno sila kabuhian. Di sila kabuhian mananum. Nakakit ka ni siya guys oh. Kani di na ni ibaligja kay ko maura ni kahang tanom pud magmarkot pa pug ana. Ang ibaligja kani kay daghan man kong ingani. Ingana daghan kay ko. Katong pink. Kanang Mr. and Mrs. daghan ko nas likod. Kani Mr. and Mrs. pud mi oh.
Yung misis ni. Kani siya gagmay pwede siya nga pink. Yan ako daghan dari sa likod. So ni saliat sa tadari guys kay ako daghan dari sa likod guys nakapan na sa ikuan. Kita mo mulis ni agi guys. Daghan kadto na kay aron malagi maka kuanta makapa nindat ta makapamaligja pud ta bagay. Kwarta pud ni guys yung kamot pud tagi nga ni. Dako pag adug tabang ni atong pangani daghan po mga kuanan ay guys nga kanang dagan nananon na sila gingani ba man ilang negosyo kani siya kuan duha na ka klase da na ibutang na kay og mahurot na ni siya kay pwede na siyang kata nato ni para kani umpot do na nato ni mahuman na siyang pamuwa kato na siyang putlon. So marato guys kay mag-ready na pud mi guys. Naglaba day ko sa among mga kuan pud guys labhunon kay wa man ta makapaninda man ang naglaba na laman ko. Panasang pang kuanon guys kay harbisin pa na nagabot na gali dari oh. Yan saka na deres babaw. Saka na siya dari. Na din palit na des ni aging adlaw mga coast guard salamat di kaadyo kay nahalinan po ko 200 ana kay uban kay mo dari mo bisag ka ng kuan mo hatag man din sila kay madyo na lamang kuno lagi katabang. Uy nimbuwak na po ng hang yelo guys usaraban jud ni hang yelo o kani yelo oh. Nimbuwak na pud siya. So maro to guys kanang ready nami kay kawan-wanon ra bang diri guys ga ngiti ra ba ang panahon. Madung adlaw na tong tanan guys. So ga ready na day Miss Crystal kay padung nami sa dalagit. Diya tuan kanang sinikul pod guys mo larga po na mo adto jud ka dito nak or unya kadlawon ra ka. Kadlawon na lang ko para daw na lang kuno siya kay mag-stay sa dito guys maghapon kanang gasto kay 800 ang rent sa room. Diya magkuan na minak. Mga atong alaga ni anak. Kuan ka nang Hoy magdas mong bag na. Kuyaw na jud kaadto di ang panahon ron guys kay naay 1 hour ago lang guys karon. Naay res amuhang lugar unahan ra dapit naay gikuan. Pamilya nga gipusil nak or wala kay kuante. Grabe na jud. Asa na imong glass kuan? Bili nimo dito? Nara diri sa mo. Nak, mato na minak. Na diha atong bagong sunglass ni ate. Di pa mas ate mo larga. Di pa lagi sa mularga kay nagsabot nami kay di na kuno sa magstay dito. Kay mularga na sayang man po dapat karon nilarga na siya kay rong as 12 ba yang stayan din sa Cebu. Kung masakit ti ba sa man. Tawo din sa ano kilid. Diya guys na sakay lang kag first trip. Ang talin anak kay mga lawon na rin na siya. Paguli na mo dayon daan kay napakulak ko magpalit pa ko. Ganito nga ugma. Di ba yun? Di lagi pwede biyaan ang balay. Ay, nastapa. Kay mga sisiw di anak na tanawa sa anak. Naka-charge din imong electric fan? Ito nami guys. Alauna pa hinulang kuan guys. Muhapit nila Jijin Burst. Sakay namin yung bus. Sinina eh. Muhapit din nila ka Jijin. Eh, alauna pa man ang check up. Uy, meron man dito. Yes. Alauna pa man ko nag schedule sa check. Wala ni Mingming no.
Sikip na gilang ko ano. Nanguwag siguro na. Nara ba si pangit dihan akong sikuan. Sige. Ay, wala na patay na des pangit. Pag-ayaw la. Dalawa may tao. Mas tita. Ayo. Wala lagi sila di ay. Hala, Wing. Asa sila? Di na. Please na. Nagunsa sila? Nagpalit og kuan kana kutina. Gian? Ay, klase mas Gian nak. Hi. Diri na. Nice na sila bay oh. Salamat kay ni Ma'am Bitani. Usa man ni? Pila man ni siya? Ay, Bayri sa anak. Hala, dakua oy. Hala, dakua. nindot ano unti. Wala. Kanina katuwa na nindot. Ha? Kasulod diri ay. Nindot oy. Mora ba ni si Jay ka ng year of color ba? Green. Karong year 2025 ba? Mo Ni ni man ni sila kanang nagpalit og kanang palit og mga kurtina kay pakutinahan man ni. naman to sige palit ni magisukod-sukod ga. Buwang. Nakita mo ko si mong ga sukod-sukod, nagsukod-sukod na makana. Diri dito. Kurtina. Nanindot na dito siya kaysa una mo dito ra man kag sudi ha. Dito lang kagsuo diri. Nindot na kay siya oy. Kani mo yung ipanindutan kani siya. Kani siya paulitan ni siya kani. Kana Lipay jud si Gina. Lipay si Gina kay nanindot na kuno gilhang bahay. Oh, is my oh salamat day kajo ni Ma'am Bitani. Salamat ni Ma'am Bitani ni oh, kita sa Cristil oh. Nawi day mi dari la Jijin. mo ani man daw. Ha? Mo ani siya na alas 11 Kay naman. urong balikan lang, mubalik rami. Oh. Balita lang mo daan. At check up naman mo. Sige, magmuwat. Dada salamat ng Oh, di na ni. Balik kami. Hapito na yun ninyo. salamat kayo. Salamat. Kay murag kawanon ra ba oh? Mo gani pagpalita lang ka mo. Ya panyud to ninyo oy. Di, okay ra may panyud to. Daghan na di sa ingana Jijin oh. Kanang kuan ba kanang Pagkuha na ako magdala. hala kay ganahan magulis sa iring. Kit kay yung baynak no. Wala na lang kubuhi kay nagmaglukap. Gyapon mo buhi anak pwede ba ko tolto maglukap to po. Usin ko. Ano gibawasan niya ni og yuta nga. Gamay rag yuta. Uy. Day. Ganyan makakana nga talong og lan anak usa. Ayaw. Ayaw da. Hindi na kay na kuan na nakatanom na ko nga na kay nay ihatag mo silingan. Nice ka to guys. Ay, nanaghan na lagi gwachitsaw ni Jijin. Oh, di tanong dia. Padaghano na niya, at kutlo pa siya, magtutsok siya. Sige man niya na ikuan kasi dudong naghumol man na ako. Bahalag dalas na yung gilid-gilid, oh. Ito kay na. Kaya na kibulo, ang bagay na pintali kay di kay dudong. Kasi hagdan na sa balay mo. Sa second floor. May second floor? Oh, sa second floor lang balay. Oh. Ako, pahimuha na ganyan yung papa niya na. Pintali diha lang. Miming! Oh, nasi hagdan na. Nasi Nice mansion. guys, siya unay sa sinaw mo. Ah, number. Hala, nagniwang lagi siya. Nagniwang. Vitamin man na di dudong. Giumigas. Kau ni pagkaon kay umigas. Migas? Wow, uy. Balik ko na mo. Oh, balik pagbalik ang balik ka daan. Oh, salamat. Oh, ako na sa inyo. Kay wa pa mas Jijin. Oh, salamat. Kami dari guys, mo ni siya oh, Dr. Elibonso Alcantara.
Ay lag inpod. Bayad na siya sa kuan sa check upon. Jijin salamat kay kadyo guys kay hapit mis ila ganiha busy mas Jijin. Kaya na mas lagi pang asikaso. Palit. Diyan naka-vlog po sila ha guys, nindot na kayo lahang bahay. Yes. Kapag gitawag nagkuha kami og kuan number 11 pa. Number 11 pag ijahang kuan. Salamat kay kadyo kay kung gihahatid di ja kanang daga kadyo bitong gabano. Na karnaba. Ja 1-1 dapat gawas sing wa nalaman na jing gihatid dra man din ka Pag sayang, madyan makatilaw ka na eh. Para maning ka buutan na may gihatag to mo silingan kaso lang gabi among ka inday ba gabi Naikag magpagkasaging, tagaan naman pagka nagsaging ka kasi ti. para mahal mo sa mo ato si sinta man ang kilo Ug upat ka buok na bulanghoy. Kasi sintang kilo. Hirinti, kidagti. na Bulanghoy. Upat ka buok. Hindi ba? pwede to na ko ibaligja larga rabas ni kulong hapon Masa? larga karon dapat larga mo to ganiya ja nang hinayang mamis guys salamat si Kadu Jin Plu salamat Kadu Plu mo hapit ang time dito ja basi kagabian mi Plu Sabihan mo kay pang ha wala pa rin magtawag. wala inon hapit na inon kay itawag naman ikaw 8 ya dali raman di man na sa mag-ultrasound ja Jin salamat Jin Kadu Jin salamat Jin ano ka balaka balaka Siyempre, magnangan na ka siya kanina. dahil sa giyaman basta laban ra ta ano ka balaka Bye-bye. maluwi ko na siya na guys Kao ko. Ito, salamat Plu araw na ibilin ras gili Aron makatilaw po siya sa ang amo pinalit na karnaba og saging og balanghoy. salamat Kadu Jin salamat Plu Bye. salamat salamat ang puno Ito tay pangkahoy gid ang gipintura to. maluwi ko na siya na guys nga gahilak ano sa man siya nga gahilak man Mo ko ika. Sorry, katabang adyo sa kay Langgoy ra. langhoy ra ko niya. Ano ka balaka dito gina? Kaya ba bitaw Ano ka nila balaka? kanta? Madali ka hilak lagi. Langgoy ra ka amba. Sige ba sige tawag na Christine. Bye-bye. Giplo ang biglo. Oh, sige mo to dire hilak lagi. So guys, madugay pa mi dari guys kay kuan si Zaka kanang di na TRS ultrasound kanang ipaagi kuno sa lubot kay di ba pwede og katong one guys kay bata pa kay Christine. So mani imong bayaran guys 1,020. So maghuwat pa pud mi na Christine dito sud. So dari ko naghuwat guys atos Christine dito kay daghan kaadto nga nagpa-ultrasound. Alas 5 na pamidari. Na pamidari sa ultrasound room dapit kay gawat pas Christine sa ijahang sanang TRS ultrasound para may bawaan na to guys ug unsay kadlawon pa guys alas 3 pa sa kadlawon nag-prepare na si Nicole magamping dito na ka panyo may panyo na may panyo si mabilin payong wala may payong ka mga papel wala hindi siya guys mag neuro na din sa karon guys laban lang jud na ato siya na Sigante ba? Git pa. Hatod sa sada guys magpatang mi dari. Namata mi ganiha kuan pa mga alas 2 pa. Jadi naman sa makatug. Guys ga awat og kuan. Sugod nagtao ko manok. Lagi lugod ako kay truck. Ato lang magkamahaw dito. Laban na jud tanan. Laban na jud mi guys sa kuan dai sa ron kanang
nagtuog og kuan pa kanang first week pa sa March. Kalit-kalit ramang gud. Ya, kahit magpanawag hapon o gabi dito kurat din ko nidya kay alas 12 gabi. Laban naman. Man dito guys. Tawagan na sa kuan guys pa tuon na. So magkuan na siya ron guys neuro. Ya mamahaw dito nag-abot. Ako nito guys kay ga atang lagi pud bis oras nga naman ang natay mga lakaw mag-atang sa oras di tayo makatuog. Parang ipita po ni mo ito. Siguro ito ampo lang yun Amping kay ampo. Siguro basol. Amping ha, amping og ampo na. Bye. Bye amping. Amping ha. Guys, magbuntag ng tanan guys kanang ako'y tugtog ron kay kuan kanang ako naka-vlog din ha pag abot na mo gabi kay gabi na nakabot dari. Diyan na say bisitas doktor. Kuan tulon si Jaka bisita pero kaning isa andyan ni napaliton og kanang dugo na si Ja. Kani katulong nga bisita. Diya guys, alas 2 pa na mata na may kay. Mas nikulahan siyang ihatid og kasada ganiha mga alas 3 sudyo sa nagatang. Kuan ka ng mag neuro. Tabagay lang po ko yung kampo guys nga. Kuan, makapasar siya sa neuro. Kaya yung kamot yung tawag si Nicole guys nga maluwas ng taon. Misa kalisid og sa kanang ihang paningkamot nga gusto siya makatrabaho nga makatabang siya namo nga na kay butan mo siya adto na si Nicole guys manang kay bawo ko nga di na sa pasagdan sa Ginoo guys nga makatrabaho na siya yani kagagmay sa ag imnon ni Nicole still guys pero kada gabi ira ni siya imnon ja grabe guys kanang panghitabo jud ron sa kalibutan na dari sa unahan sa amuhang gipuy-an dari likuon dadto kanang jigjag ang tawag itong mga nakarig uslob na jigjag dadto padung sa luka kuan kanang naay gipatay ni jagijang amahan schoolmate na ni Cristel schoolmate ni dyan ng nimpatay bata pa kadto nang nimpatay guys pero murag ka nang nasaniban siguro na si og masamang espiritu ba kay paghuman pagagabi gipatay ni jagijang amahan pagkabuntag agi dyan ang pagsilingan sa kadto silang gipuy-an may payjang ipatay. Diya mo lagi nagi kuan sa pulis, murag kanang ang pulis nagdesid pud sila og saan pagdakop lagi kay manglaban man. Atong gi nato silang post ngayon kanang giratatan lay kunog pusil pero gipusil siya pero wa jud kanang pat din siya bakay siyempre di din na sila pwedeng pat din pud nila manang murag naigo man siguro ag katong patay si siyang amahan ba nisig ka dyan ng panahon guys kay ang kuan lagi ka ng mga tao lagi rin marag mga iit na kayo so mga nga na ba mga pamilya na may apat yun grabe na aga ng panahon diya si Cristel guys wala naman na sa Pukawa kay kuan paglarga ng ganihan ni Nicole na Pukawa ni kuan kay larga po na si Cristel ron kay naa si Jay RO so adin ni ipakita dayon yung ilang resita guys dyan may ganun ta sound po kuan diya may ilang resita kaning yas asa na yas ba na tablet kuan kuno ni kanang pills kuno ni para tangtang kuno ng isang mga kuan sa isang tigyawa sa isang naong ba pangpahindlo kuno na sa kuan maingon ng doktor niya kani mao ni siya kan tag 20 kuan ni siya kanang kani mao ni siya nga tambal katong gagmay siya wana siya hutag palit kay at
ato ra kuno sa palit sa Dumaguete kay basin og barato ra adto. Ano siya tag imna ra ni aw na po ra ni sa kabuok nga tag 70. Ja kanis dang pikos nga murag sachet ba na pikos. Tag 25 ni dito sila ha. No? Wala ang Ines Cristel nga basig makabarato pas Dumaguete kay dito mamining palit sa ospital. Diyan mo na guys, anong pagpakita guys kay ro makaibaw pud mo nga kuan ka nang diyan man isang dadaan. Diyan man iyang resulta sa dihang kuan ultrasound. Wala to di basahon kay basta mo ni diyang ultrasound guys nga naalagi si Jay kuan pikos. So mara to guys ang vlog rong kalit na po tag-uploadan ni kay among kuryente dari guys kanang si pan out lagi manang usay halita og upload kay way kuryente kay og way kuryente guys di man po maka-upload kay agam mo wifi wa sampol no isaksak pero maka-upload gug na ako'y load kay maka kuan man ko sang data lagi pakita ninyo. Nga karong guys pamatas Cristel mo larga na ron ala city masadyo mo larga sadyo kay mugto na aron nang kabawod na nabawod na galig dagat to ay may shipping na nandiyo na siya kay aron nang kabawod og dagat mo balik na siya kay RO lagi po nila ron alauna di man ang bata lagi ganan ma-absent. Daghan salamat ka dun yung tanan guys sa bangilang pugol yung ampo guys nga sa kuan ka ng kaluyan ng taon si Nicole ka sugod na siya pero di pa jud na yung makasugod guys kaya naghana makadto nag-apply karon murag nag neuro sila ron murag 1,000 kapin ang gikuan gipus yan apil na si Nicole to jama lagi na guys kanang ginurad siya magbuot ug sama siyang plano na mo sa plano pud ni Nicole. Diyan mo to guys daghang kadtong salamat pud sa ni Ma'am Bisminda sa pagpa-check up ni Cristel na himas-masa na si Cristel ba kay kuan man kanang ilagi sa maka concentrate sa siyang gipamatig kung sana kanang ganahan man siya nga mahibaw-an ba kay arong matambawan dadyon kay ang di bitaw siya mag worry didto sa imong good mama nga na kanang sakit kuno dihang puson ja di siya dugon nga na ba so nanay gihatag mo ni siya magpapadugo na siya na. So thank you for watching guys kanang dari tataman daghang kadtong salamat niyo tanan guys ja nalipay po ko guys kay daghang kadtong ning follow na ron sa akong Facebook page ning abot na siya og 13k kapin gahapon pag awlis niya ging adlaw ni tan-aw ko guys kuan pa to siya kanang 11k kalit ra man sa 13k kanang na ako'y nag-viral nga katong harap mo itong gikuan sa TikTok ba nga gikuharap ko na sa TikTok hang buhat ba na nag-viral man iabot naman itong 500,000 followers views dada ka nga salamat na inyong tanan guys kay magsige magyapon kong uploadan ni sa kanang YouTube kay naman dyan nag-atang po dani katong mga followers I love you inyo tanan na kay bawa mo dyan ko nga nag-atang gihapon mo balagi nagmay basta kanunay lang ko mo upload kay balag nalit po ko kay malagi na karon nagsige mag-uwan-uwan dari inja ang mag-uwan-uwan sige burn out amo galitong gitang-tang trip guys kay kuan mag-up on off ba ang kuryente inja makaguba ba dyan nag appliances na magguba na di ra ba na atahang kuan tuwad pinakamutan ra ba na ni Mambi nga mapalitan mi. Salamat kadto Mambi. So maro to guys. Thank you for watching. I love you all.